kamatayon sa gipantak ng panahon. Nag-ampo ko nga tipigan nimo sila, ilang mga anak, tagae Ginoo og lig-on nga lawas, tagae og kalinaw ni nga pamilya. Bukusa sila sa imong gugma. Mamuhat ka, amahan sila makasing-kasing. Ginoo, magministeryo ka kanila. Tagay silang kaalam sa pagsabot, mahitungod sa kinabuhi. Kaya nasayod ni Lord ng kinabuhi, wala sa among pagbulutan na animo. Ang imong pulong mao'y pinaka-perfect guide namo aron mabatunan namo ang tinud-anay nga pag-ila o pag-alagad kanimo, nga mabalyo namo ang kabililhon sa kinabuhi. Kaya nasayod mi nga ang kinabuhi labay lamang ani nga kalibutan. Ang kinabuhi wala sa among kontrol, wala sa among pagbuot, naa kanimo. Busa nag-ampo ko Ginoo nga samtang sila doon na pa'y kinabuhi, samtang sila doon na pa'y pagginhawa, naapay kusog, nag-ampo ko Ginoo na kini nga magkinabuhi imong gamiton. Magpagamit sila kanimo, mupadayon sila, mga lagad sila kanimo, musurinder sila kanimo, musalig sila kanimo, itugyan nila diyan nimo ang ilang kabalaka, mga pagpanginanglan, ang ilang kahintang. Na Lord, dili sila Ginoo muundang sa pagsalig kanimo. Dili sila muundang sa pagtawag kanimo. Kay sumala sa imong pulong nag-ingon ikaw, nabulahan silang nagtawag sa imong ngalan. Nag-ampo ko Lord na kini nga pamilya, musalig gayud kanimo, muilagay sila kanimo, tabangan nimo sila. Unsa may mga kakulangon, unsa may pagpanginanglan, imo sila Ginoo nga tabangan, imong lig-onon og sangkapan. I-bless ang mga resources, ang tanang buhat silang kamot, ang ilang panginabuhian, unsa man ang ilang Ginoong pangita, nag-ampo ko nga imo silang tabangan, imo silang panalangin. Lord, ipadala imong mga anghel, magministeryo kanila, mutabang kanila Ginoong Dios. O ingon man nag-ampo ko, ng imong Espiritu Santo Dios, mo'y mag-comfort kanila, magtudlo kanila, maglig-on kanila. Dini kagabion, nagsugid ko Ginoong panalangin, nagsugid ko spiritual blessings, nagsugid ko material blessing, financial blessing, tanan nga gikinahanglan nila. Lord, ipaabot kanila sa kaibulungan nimong pamaagi. Lord, dini kagabion, salamat sa imong paghupay ni nga pamilya Ginoong Dios, ang banaw ng asawa ngadto sa ilang mga anak. Salamat sa imong pulong nga nadunggan ni kagabion na dito mausik og dili masayang. Dalaygon ka mahal ni matahong nga kagabion. Wala laing pasidunggan namo. Wala laing namo Ginoong Dios nga simbahon og ikaw ang among ilon nga among amahan. Dios nga nagsaad og kinabuhi nga walay katapusan. Ang ilang anak Lord nga miuna lang apan kumpiyansa mi masaligon mi. Ang ilang anak karon aduna nay tinuod nga kalipay. Amen. Aduna nay tinuod Ginoo nga paglaom nga iyang nabatunan karon. Kaya nasayod kami kadaugan man ang kamatayon kanila nga mituog nag-alagad kanimo. Amen. Ang ilang anak Lord nag-alagad man kanimo. Yes, Usa Lord. kumpiyansa kami gisalig mi. Ang ilang anak karon imong gigantihan, imong gidala diha sa imong harianong dapit o nakig-uban kanimo sa wala na'y katapusan. Dalaygon ka o Diyos nini kagabion, himaya og dungog, gahom o pagpasalamat. Tanan Ginoo alang kanimo, lakip among kinabuhi, gikan kanimo, o para na usab kini alang kanimo. Dalaygon ka o Diyos uray katapusan, kining tanan among gipangayo, gipasalamatan, sa kadako sa kamahal, sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, among Dios ug manuluwas, ang tanan mag-ingog. Amen. Amen. Amen.